Hi, right ka ba? O wise? Kung wise ka, subscribe. Kung bright ka, subscribe lang yapon. Aron, wise. Natay panultihon, dili tanang driver, teacher. Dili tanang teacher, driver. In other words, dili tanang teacher kamao mo tudlo. Dili tanang kamao mo tudlo, teacher. Okay? Sa may kamao mo duwag bilyar diha. Duwa ta? Mo tirada diha. Pero kapuya sige iya trabaho ini kanang pila masod no. Pero enjoy bilyar diwa unsa. Kay nungdo mo sa una nga bata pa ta. Usay isulti sa mga tiguwang sa kay bright ta nig arithmetic yung bata ay. Unsa arithmetic ha? Pero may kadungugan na sa bulukag arithmetic ni mo dong-idong. Kabuangan pag ito sa una no. Sa inyong una-una na kani relasyon sa ato ang topic nga sugatan. Na kani relationship o magisgot ag sequence kanang gitawag natong sequence bitaw sa ato ang math subject. Muwing kag sequence arithmetic maglibog jud ka no. Pero lagi wais ba wais og imo i-search ang meaning sa sequence sa dictionary ingon dira dito og sequence is a set of related events, movements or things that follow each other in a particular order. Orong yapon kay igo ra man na to basahon niya o i-apply na to sa realidad. So unsa lay atong hunahon nga side mo igo no. So i-try na to o associate sa tinud-anay in real world ba kanang litan set of related events or movements but pasabot Bisayon na to ni na siya kanang hanay ba na siya hanay na siya pattern ang pagkasunod-sunod kabantay mo o gato na siya i-appeal sa duwa nga bilyard ato siya i-relate ba ang sa may order sa bula sa bilyard di ba nagsunod gyud gikan sa 1 ngadto sa bula nga 15 sa to pa matawag na natong sequence kay nagsunod man siya naman siya pattern pero depende siya kay nga naman di man bot pasabot nga ang iyang pagkasunod-sunod matawag na po nato arithmetic. Pero unsa gyud ang arithmetic guys? Moingon kag arithmetic summation manguna siya gud kana bang pag plus plus ba? Okay guys, nako-explain ninyo ha. So pananglitan kani sila mo ni mga bulas sa bilyaran. Diba ang bulas sa bilyard 1 ngadto sa 15 na kaniya nagisgutag arithmetic unsaon man nato pag plus ana nila pag sumada nga dali ra bitaw sa libog kayo nga ngitan ato na sa tagsa-og plus kanang mga bulaha sample ha kana siya gikan sa 1 ngadto sa 2 1 plus 2 3 plus 3 6 plus 4 10 plus 5, 15, plus 6, 21, plus 7, 28, plus 8, 36, plus 9, 45, plus 10, 55, plus 11, 65, 66, plus 12, 78, plus 13, 91, plus 14, 105, plus 15, 120. So may lang ingon ana rat kagamyon nga number atong plason. May lang ingon ana kagamay ang mga bula sa bilyaran nga atong sumadahon kay murag dali-dali ra. Labi nag-ari sa mga gitawag na to baby number bitaw. Di ba mao ni baby number guys? Magisgot mo sa sortre sa una kay baby number. Ari ka sa 1 2 3 4 sayon ra kay na plason. Nag-abot na sa mga dinag ko oroy. Sayon baka na nato plason tigat ang mag maturiring nag inad sumada
Ingnon na punta nila sus bright tag arithmetic ng bata eh. Ako ipakita ninyo ha. Sample lang ni siya aron makahibalo mo na dako kaayo di ay gamit ang atong sequence sa mathematics nga atong gipangisgutan. Sample. Kaning mga terms dire, kaning mga equation, mga na nakita ninyo, ako ni explain niyo tagsa-tagsa niya. Sabot mo na. Libog gamay no. Pero ato ni siyang ibalhin dire. Ako ipakita ninyo. Kani? Kaingon mo unsa man na siya. Mura ram gyapon taga klase ani. Mao man ako nakita sa ang maestra. Wala ko kasabot ana unsa nang S nya na N ay A napadyoy A nya napunapoy N. Kung ato siyang basahon guys, mao na gitawag nato S sub N equals N over 2 quantity A plus A sub N. Manaw na siya pagbasa ha. Ambot pasabot ana niya. Kanang S sub N mana gitawag na to the sum of the arithmetic sequence or the arithmetic series. Mana siya summation. Buot pasabot kaninyo nakita karon mo na formula. Kung atong ipang plug in ang atong manahibaw-an diha kung unsa ng N o unsa ng A, sayon ra kaayo. Pananglitan kung moingon tag S sub N, formula ni unsaon pagtotal, unsaon pagkuha sa sum sa mga terms or sa arithmetic series natong nakita nga given. Okay ra kung finite no, finite sequence, pero infinite murag maglibog na ta kay murag taas-taas naman, daghan pa jud kaayo. As long as kay bawta kung pila ang inyohang N, pila ang atong A, pila ang atong A sub N. By the way, kani siya A sub N ayo jud kalipat nga basahon jud ng A sub N. Yang S ayaw ng SN, S sub N. Okay? Now, kung itry na to plug in ang atong nahibaw-an nga kung kini nga atong gigama nga sequence atong klason, atong sumadahon, ang bula sa bilyard is 15 ka buok. Diba? So, ang atong NDI mao din na siya kung pila ka buok number. So, kung natay N, natay 15 ka bula, naputay 15 ka N. Then 2, constant na siya, divide na itong 2, times sa atong A. Misam ng A diha. Walang nagiswat ang 1, ang A sub 1, pero bot pa sabot mo na siya ang atong first term. Kung may first term, bot pasabot kay sequence mo na siya natay first term na siya 1 mo na kinaunahan pero mayroong bula ato ibutang sa 15 ka bula ang atong first term ato ibutangan og 1 kuha pagkasunod naman tay A sub N pila man atong A sub N diha bot pasabot ang atong A sub N mo na ang atong last term mo na ang ikapila man ang kinalasan nga bula number 15. So mo ya tong ibutang sa dire gets kasunod now solve 15 over 2 times 1 plus 15 ayon the answer is 120. Sakto ba? Kuha ang atong answer ganiha
kung atong gitagsa-tagsa binuldi na to atong tinamban 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 plus 7 plus 8 plus 9 plus 10 kutob sa 15 ang atong tubag is 120. Pareha ra no, pero asay mas langay, asay mas dali kani siya kung ingon ani ra pa ni kagamay nga numbers, di ba? Kaysa kung nakibaw ka sa formula na nakay mong kiman-an, kaya ang formula sa summation sa n terms sa arithmetic, pwede po na siya mahimong S sub n then equals the average of the first and the last term times n. Equal ra na sila formula, parehas ra na. Wala na imong dali timan-an. I-average nimo ang first term ug ang last term times nimo kung pila ka buok. Gets? Yan na lang ka simple guys. Aron dili kay ta maglibog, aron dili kay mo pressure. Yan na ra gud, enjoy ra gud ninyo, mura ra mo ga ihap-ihap sa bula sa bilyaran. Ya kung ginagko na kayo nga naman numbers, gagita lang ninyo ng formula. Timan-an lang na ninyo ang average sa first and the last term. Dayon times nimo sa pila ka buok terms. Okay, ari punta balik ta gamay diri. Ang kaning sa ibabaw, kaning mga numbers dara parehas ra kagasuwat og summation. Kani nga symbol mo na Greek capital letter sigma nya. Ang kaning a sub k, ang k ani mo na gitawag natong index of summation. Mayingon gali kag index of summation, it could be replaced by I or J or any letter of the alphabet, or basta kanang k nimo pwede nimo na ilistan sa unsa nga letter. Pero gitawag naton sa index of summation kay mura ba og lista bitaw nga imo isunod i-pattern ang nitan ang mag-indicate ka sa sum aning kuan tawag nato sa mga terms. Imo lang na siyang ilisan ang k og 1 2 3 up to n. Kuha kung pila ang imong n adto pud kutob ang imong last nga n. Pero dire giun sa man nato pag-associate ning formula nato dire para makakuha taning 120 sa summation. Di ba kung pila nga atong n 15, n equals 15, ang atong index of summation equals 1. Therefore, ang atong ibutang dire 1 constant siya plus kung pila tong k, kung magsugod ta sa first term 1 po na siya diha, then natay gitawag og d. Unsa man ang d? Natay common difference. Kung pila ang difference between kada term, mananglitan ang second term minusan nimo sa first term equals 1. Parehas po sa third term minusan nimo sa second term 1 lang gyapon siya. Common ang ilang difference. Na sila tagsa-tagsa ka difference kada term. Mo na atong gamiton nga d. Ari sa ubos, tanawan ninyo equals 1 plus 1 minus 1 kaya atong k first term 1 minus 1 equals 1 times 1 0 times 1, therefore answer is 1. Yeah, next term plus 1 plus 2 minus 1 kay second term 2, dayon times 1, difference is 1, and so on dayon antod mag-abot ka diri sa last term nga 1 plus 15 minus 1 times 1, difference equals 120. So pareha ra di ba?
So, ingat na lang guys. Be wise. Thank you.